Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Bitaw, joke ra. Kuyawan. Bitaw, ma-share lang ko kay ganyan na dangog kaayo. Kasi hangtod karon dangog gid siya kaayo guys. So, akong gibuhat kay hapit ako balintong gahapon. Bisag ang among ito ay nabalintong pud siya guys. Away mo yung balintong pero na slide ba. So, namalit ni Ani kani siya. Ang pangalan ni kay ako na siya review sige gamit ng ganako gahapon. Ang pangalan kay Ice Cleats. Napalit din na mo siya sa kuan ba? Uy, sorry. Napalit na mo gahapon sa mini money. Tag 6.95 euros. So maybe mga 300 euros yata siya sa piso. Unya. So okay kay siya gamiton as in deadly kay kamo baktas besh kay as in mo crack gud siya lagi. As in promise. Misag tanan mo nga shiny as in dili gid ka mas slide ba promise. So kani siya ingani ra siya una ra. So di magbatas-batas ka di bit kag deadly weapon. So kamao ni siya ako tangtangon. So mani ang usually mo yun akong sapatos na gamiton pero during summer o winter kay di ko siya tugnaw sa tiil. Yeah. Yeah, so nindot po siya. Ang problema lang is na siya yung ani, pero mudan mong gihapon siya. Ambot nga no. So, ang kani siya. So, maani siya. Kani. So, nasa lain-lain nga style ani, pero wala sila size na ako kay 35 man akong size. Unya. Kato siya kay wala mo siya 35. So, kanina lang nga style akong gipalit. Doon na ilain-lain siya nga style na murag wala gyud siyang kilit murag ang kani kay ang kanira na pero wala na ko siya kikuan kay wala sila sa akong size. So ang pagbutang ani is kani imo siyang i-shoot nga re unya binata agtik tag binat-binat besh. So binat ra siya nya isod isod ha kanang dili nga gisi itaw joke ra. So mo na siya so lang siya so mo na dayon siya perfect. Pwede na kamo go na dayon kamo baktas-baktas bisan asa with this one. And unsay nice ani is barato ra siya unya pwede ra ka maka-change og ini sapatos kay sa mopalit ka og shoes nga pang slippery nga shoes mahal nga siguro more or less mga 60 euros. So, nice na siya quality. Pero ang kanin siya is maka-fashion pa ka. So, mara to. Thank you for watching.